Hoy! Sige, dula ta! Oh. Ha, di na mo ka-score, ane. Bantay, maayo, Rod! Sige, mo muna bantay. Adi, makaya sa baho! Salom yun! Salom! Asa to nakapildi ninyo? Tura, hampog na sila. Kailangan ato ng pildihon sila. Sige lang, ato na silang pildiyon. Ikaw na bala na, Oscar. Huy! Galasgaw na malik man ang kontra. Patay pre, nanghagit. Matay, murag gansihon yung tanak nila. Bakit dako kayong isa, oh? Patay pre si Oscar, manina. Mo man na pinakabagtik diri ah. Ayaw, kabala ka naman ko. Mo dyan ay ganana ko sa mga may friend ba? Hoy! Sige, dula ta! Ops, relax lang. Kaya na patay sabutan. Unya, unsa man na? Kailangan na mo mabayos. Kung mapildi mo, kapalo na ka usay parusa. Naginambog na, oh. Wa pa gani kapildi ba? Pre, ipagawas itong duha kalas nga muse. Ay, kabala ka. Kay naana, oh. Tay, piti at ikaw eh. Na, nautga ng kagwang, oh. Tanawa pre, nangurog. Nakakita sa chika. Maura na ilang weakness, pre. Baka kita lang babae, mangurog na. Sure ko, mapildi na sila. Uy, ay mo padala ba kay mga pildi tana? Hi, baby boy! Piti ba kayo pre? Gusto mo ka mumudaog? Gusto ka ayaw? Ay mo padala na? Ihata na chika oh. Si, sugdan na tong dula. Tanawa, mura na silag nangabuang sa mga chika. Ali na! Lah, binigti ay gina ilang dula ron ba? Nagdansyon ng kontraband ako kay si Oscar. Mga pre, og mapildi mi ninyo. Inyuhan na ng chika. Binigti ay ginang dulaa ba? Oscar! Oscar! O isahan! Balaa po ni Moy! Nasipiat! Tarong mo na to ni ba? Kaya kung darling, nagtanaw ba? Wow! Darling, dara ko na rin nag-support sa imo. Unya, kawa man na sulod. Amo ang bula. Oh, hold! Ha, di na mo ka-score, ane. Bantay, maayo, Rod! Sige, mo muna bantay! Bantay tarong ba? Kay pildi juta ni Ron. Relax lang! Uno pa yung score nila? Unya, amo na pong bula. Buka dyan, tawanan nyo eh. Saan na nga dula? Watras man. Kasana dyan mga kagwangan nyo eh. Ikasan de kay mo, Rod. Ako na, Rod, be. Siya rog makalusot pa ka. Balag di ko kalusot. Tante, banggaan ti karon. Dili Oscar, pasa! Yati, gay aglawas. Uy, mura magpader. Galasgaw na sulod pa. Galasgaw na trabaho, ani. Sige, bawi na, pre. Dali! Bantay! Ambog kay nimbuangan niyo. Gay akalabana. Pre, tindog dra! Grabe binigti ay ning dula ako. Ina ni kalusot sa ako. Bang! Galasgaw pinatalikod man din nilang tira, mga sulod pa jud. Nga! Last ball na me! Oscar, go siyo! Pre, batay tarong, gilas bola sila! Ang buga jud yung tawanan niyo. Adi, makaya sa baho. Oh no! Patay na sulod, pildi jud mi. Wa man ni magbatay tarong pre, pildi na unta! Makaya pre. Baho kay gilok. Nga, pildi man mo, amuan na mo chika. Biggers, come here. Galasgawa ni pre, oy, pildi pa jud ta. Pre, good shit mo chika oh! Impas kita ni ron. Sige, inyuhan na ng chika. Unya, muna na mi. Hops, Taisa, basta nakalimot ka. Isa. Ali, sunod sa mua. Ha? Sige, gipabot diya. Salom na mo. Oh no! Ataya sa mga buwang, oy. Lapukan man na bay. Salom na dira. Sige, reklamo oy. Ataya sa mga buwang, oy. Tara! Salom! Tara! Salom yun! Tara! Salom! Tara!